Ang Zamboanga City sa nagdeklara og state of calamity tungod sa grabing epekto sa El Nino kung asa ilabihan nga naapektuhan ang mga mag-uuma. Kay numduman nga lakip ang pagpangandam sa El Nino sa gibutyag ni President Ferdinand Marcos Jr. atol sa iyang State of the Nation address ni adtong milabahing tuig. Atong kumustahon ang kahimtang sa mga mag-uuma nga sa pagkakarahon naapektuhan na sab sa grabing pagbaha. Ani ang report ni Efren Mamak. Hulyo 4 sa milabahing tuig, una nang nagpagula og advisory ang pag-asa kalabot sa El Nino nga makaapekto sa nasod. Busa sa milabahing State of the Nation address ni President Ferdinand Marcos Jr., gibutyag niini ang pagpangandam sa epekto niini. Tayo rin ay naghahanda sa El Nino na nagbabadyang tumama sa mga darating na buwan. Nagsimula na tayong maghanda at ang mga buffer stock at ang mga kagamitan patubig. Marso karong tuiga, nagdeklara ang Zamboanga City LGU og State of Calamity epekto sa El Nino. Kapin 50 ka barangay ang nagrabehan, ilabi na sa sektor sa agrikultura. Sa tala sa Office of the City Agriculturist, 324 hectares sa agricultural land ang apektado kung asa ana sa 27 million pesos ang kantidad sa nadanyos. Usa sa apektado si Rogelio Alejandro nga taga Barangay Kabatangan. Naugagayod kuno ang iyang humayan, busa apektado ang ilang panginabuhian. Ni pala si Kano na aprovecha. Matod sa OCA, nahatagan na og hinabang ang mga apektadong mag-uuma. They were given 10,000 pesos as assistance for every farmer affected. 844 farmers that were given assistance. And in addition to that, I think we have additional of 1,000 farmers as identified niya who were also affected that will be given the same amount as assistance. Usasab sa solusyon sa epekto sa El Nino nga gibutyag sa presidente ang cloud seeding. Kung kinakailangan, magsasagawa pa tayo ng cloud seeding upang makapagdala ng ulan. Kasabay ng lahat na ito, hinihimok din natin ang ating sambayanan na magtipid ng tubig para sa malawakang paghanda sa banta ng tagtuyot. Apan, wala na dayon ang cloud seeding sa syudad, sumala sa OCA. As per evaluation and assessment ng BSWM, hindi siya natuloy. Why? Kasi if it's intended for agricultural purposes, it will not serve its purpose. Why? Kasi sa sobrang tuyo na ng lupa natin, the water that the rain will produce will no longer be used in irrigating our plants, our crops, but ang mangyayari doon, i-absorb na lang ng lupa. June 4 ning tuiga, nagpagula na sab og advisory ang pag-asa kalabot sa La Nina. Butang nga gikagulan na sab sa mga mag-uuma. Sanglit wala pa gani sila nakabawi sa epekto sa El Nino, lunupan na sab ang ilang mga pananom. Sama ni Zenaida Alejandro. Bago pa gani daw nanubo ang iyang mga gipangtanom nga utanon, bahaon na sab. Senyor de Berasal, baka man amo kami tandinga sa kaya bera kasi subil agwa. Ata kita puro agwa lang. Niadtong miyaging semana lang, gilip na ang state of calamity sa syudad, epekto sa El Nino. Karong gilip na sa Zamboanga City LGU ang state of calamity gumikan sa mga nasinating pag-ulan. Nang hinaot gyapon ng mga mag-uuma nga unta, matabangan gyapon sila sa gobyerno aron makabangon gikan sa kalisod nga epekto sa mga nasinating kalamidad. Ano kaya ayuda ng presidente. Wala po dili ayuda ka namon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.